Kabanay sa mga sundalo nga taga Panabo City, Davao del Norte kinsa naapil sa pagkahagsa sa C-130 sa Sulu, hinay-hinay ng gidawat ang nasinati sa mahal sa kinabuhi. Gani sa isay sa usa kanila naka-video call pa ang ilahang anak una kini misakay sa nahagsang C-130. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Mipadangat ug bahasubo ang Panabo City Government ngadto sa makabanay sa duha ka panabawan nga sundalo kinsa naapil sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Sulu niadtong Domingo. Usa sa mga panabawan mao si Army Private Archie Barba. Sa interview sa radio station sa Panabo City Government, gisaysay sa kabanay niini nga una misakay sa mga military plane si Archie padulong sa ilang unang deployment sa Sulu. Nag-video call pa kini kanila. Tawag na diri sa mua, ana siya mamularga nami sa hulo. Una, sige, ingat. Mga alas 9 ma, moto, pag alas 9, wala, rapod mi sir. Ya, dito namin nakabalo pagka alas 11. Mga naay, nakaksa nga aeroplano, nagsakyan sa bagong train sir. Hilabihang kasubo ang gibati sa kabanay sa mong hitabo ilabi na nga dakong tabang si Archie sa ilang pamilya. Magkasabang ko sa tuwang kalisod, nga maka-eskwela ko sa akong igsuon. Para makasabang ko sa katawhan. Samtang ang inanusab sa laing pangapanabawan nga si Air Force First Lieutenant Carl Hintay, mibiyahin na padulong Cebu, humanapalga na ang lawas niini. Si Carl, usa ka BS Bio graduate sa UP Mindanao ug PMA graduate. Mo sobra na gid siya og 3 years sa iyang pag-training sa usa ka piloto sa C-130. Gisaysay niini nga nagkastorya pa sila siyang anak sa video chat ni atong Biyernes apan mauna dayto ang ulahin nilang panagstorya ug nasayra na lang niya sa iyang makaila ug sa social media ang gidangatan sa iyang anak. The last time was last Friday. Nangutana ko sa iya kumusta kasi kay kung sa iyang kuan karon gibuhat sa matulog daw siya sayo kay nag-prepare siya sa iyang flight 3 p.m. sa Saturday going to Palawan. Bisan sa hitabo dako ang pasalamat sa pamilya Hintay ug Barbas masuporta nga gipadangat ngadto kanila. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.